Babe, kanang happy first week sa re, babe. Sorry. Salamat kay babe kay ako jud imong gipili ba. Wa jud ka masayo babe nga ako jud imong gipili kay sis sa atong part na ko nga tumboy nga way tumoy ba. Di jud ka malipay ato iwa ko tumoy gud. Lagi. Pero murag mahay lagi ko lagi. Ikaw akong gipili. Mahay man noon ka babe unsa? Mahay man noon ka. Alangan kay pirmi naman ang tas kalibunan na. Pwede man siguro tadalon ko sa kanang mga onda sa bahay. Sa food, mga food park. Lambang, salibis. Ano ba? Kuan man. Social gamay ba ari ko dalon diri nga pirmi na ako kanon ni maning kaning laya nga. Babe, Kuan man na siya gud kana babe kanang mao na gitawag siya og private relationship ba. Diba kanang giingon nila babe nga kanang okay na tados kalibunan di kanang ako nang gibuhat jud na kanang giingon mga keep it private until it's permanent ba. Mao nang gidagi ta permit dito sa private place nga no trespassing gani ni dire nya kita rin nanood. testing masab ko nang kanang kuan ba kang public kaduha sa ato kanang kaduha sa saksman na o kaduha sa Tutulog ka na. buwan na ba. Sige babe. Sunod si Mana babe. Dalon di ka sa kanang public servant kanang public places ba. Adto ta barbecue ta. Wala kang gipangita, wala kang ganahan. Pagkanon kag barbecue nya kanang hugog tubig, piso. Takto na. Tihik sa dimo oy. Social sa gamay taon ng tubig kanang asa spring water ba, spring bottle kana. Kanang nature spring. Sama. Ah, Sa nang taon sige. piso oy. Ay kabala ka. Dalon ti ka sunod si Mana at mangaon ta barbecuehan. Libre mo. Ha? Libre mo. Ikaw ang bayad ay ikaw may magigadto sa barbecue. Ikaw may bayad. Kay Lucky? Ano di mo na yung bayad? Sige ki. Mamagol sa ko naguli ha. Asa nakato sila? Chin og si Part eh? Part na ko nga manhid kayo nga manyakis pa dyan. Sila dito eh. Si Chin og si Part oh. Yun ako na Part eh. Mr. Laagan. Nagbitbit pang duha. Kanang duha. Kani si Chin magmahay ni siya. Magmahay siya nga gipilit niya si Mr. Laagan. Kani pod si Mr. Laagan, magmahay pod siya nga gipilit niya si Chin. Kani pod si Mr. Laagan, manhid kaayo. Napaasit gani ko nagtumboy-tumboy para lang makaduola ng Mr. Laagan. Manhid kaayo, wa ka bantay. Kita gaya siya nga nag-lipstick ko pati ko ha. Dasilas pa ko, nga pamabay. Karon, kanang duha, gadit-gadit ra. Boss ko. Karon. Ako ni kay ni Agi. Luoy kay ko. Luoy kay ko ni Agi. Agoy ni Mr. Laagan. Kay Chin. Lakaw na pre. Sana all. Basta babe ha kay. May kasunod si Mana nga man. Oh my God! Babe. Naghan tinagtao dito. Dapat babe. Hindi ka mulingi sa upang babae. Anak ba ako nga? Ako ang pinakagpapasin ng mga mata. Kasi basta mga 7 ka na gabi kay para wala jud makita lain ako ra. Kura pimi ko yun. Sige. Kanina ka nako. Kanina ka nako. Oo, minaw ko nimo. Kanina ka? Unsa man imong gisulti? Unsa man akong gisulti? Kuan ka nang katong ingon ba nga unsa imong gisulti? Ang sulti gani na pag-una ba? Asa man na imong hunahon? No. Wala pakot ka rin sa phone mo. Wala kailan ako no. Wala kailan ako. Kailan mo kuno mo artista ka? Ako day tong tumboy nga wa nimo gipili. Uy, Bart. Ikaw ba Awa Bart? karon mas lami pa ko, mas gwapa pa ko. Ikaw din Bart. Don't call me Part. No. Not your friend. Lain na dito. Babagay ka na. Mausap man din ka. Humi, pansit kanton. What are you doing here? Bisaya. Karon, huy! Ay, Trapuhin na laway, trapuhin na! Nagmahoy na mong duha.
or ikaw nagmahay? Hoy! Babe, ano naman, oy? Naman ko nimo nagtanaw god. Ande ka na. Tadi, ano ka nag-away ba? Okay. Ang ka naman guro? Sige kag tanawan eh. Di mo magukunag mas puti magukabi po ni mo magukunag tanaw oh. Mas puti man kagod. Makapatay mo dito. Mag-alugito ka na mataharon, nawaron. Ikaw, mula ka ka, o papakon ka na cellphone ron. No. Kuya, masanja kita na bilin. Di atas sa magbiga-biga ka. Dili, uy, dili. Yapak ko ni. Di atas sa magbiga-biga ka.